Kahiusahan, respeto, kalinaw ug kabaghuan ang sentro sa pagbukas sa Ramadan sa Muslim community karong adlaw. Ang Ramadan mao ang labing balaan nga buwan sa Islamic calendar. Diin gidili ang pagkaon, inom, sigarilyo, pagpakighilawas, sugod sa kadlawon hangtod sa pagsawop sa adlaw. Kini sa panghinaot nga ang mga sakripisyo nga himuon maghatod sa gitawag nila og takwa o greater consciousness of God. Samtang gipanghimugatan sa Muslim leader ang pagtutok sa kabataan ilabi na sa paggamit sa mga gadgets. Kining mga butang nakakuha sa pagtagad sa mga bata nga may resulta sa paghimo sa mga daotang buhat. Labaw sa tanan ang respeto ug panaghiusa mao'y ilang gitinguha sa pagkabot sa hingpit nga kalinaw. Fasting, this is essentially the centerpiece of Ramadan. It is a month wherein the spirit of forgiveness, the spirit of repentance from our end